Ay guys, nandito lang sa tumoy sa lobby guys, nag-vlog ta guys. Ay, wala dyan tayo kwarta guys, mga na niya itong tinabuhi. Laga, Dong Jay! Shout out ko ni mo Dong Jay ha! Aplikante! Asa na ka? Oo, nanay ko sa lobby oh, para makakita ka. Lahat ka ayo dong oy. Uy, bay! Nakumsa mga diha? Kinsa bro? Uy, hanggang nakitipay ay sigsang barang ay nag-vlog ko. Mahata ka ni nga dihan na! Kamu kay ka. O man ni gwapo sa muhon o si Dong Jay. Dong, amping kanunay dong ha. Vlog-vlog sa ning bata. Dugay pa kay ka masikat. Kaya ang mga barangay nagdaga na ginag-vlog. Nga ikaw nag-vlog noon ka. Huwag mo share sa imong video ana. Kana mong eskwela ta. Ah, eskwela ba? Hindi na kwarta na eskwela kay maestro na yung mga kwarta na. Vlogger na ko. Bahala ka na mahukay, madto ko eskwela. Dong Jay, ako suka sa nato ko uy. Ah, lami na nag-star na ko. Salamat. Hey guys, nadi ko diri sa among saging ano, gamay pagi kayo ko, daghan na kay bunga oh. Guwapa yung saging mga guys, dili bunga. Ay na, nag-vlog-vlog siya di siya. Samok-samok mga diri kay bunga vlog ko. Na, ang katong usa dito atong classmate nag-vlog siya dito. Ang vlog po to siya, gya vlog ko kung quadrant. Oy, nag-vlog-vlog Gusto saging nila, daghan kay bunga ang saging oh. Oh. Kailangan saging mo na, mamunga yun na siya daghan. Kay kayo. Tana mong eskwela na ta. Adi ko miskoy mag-vlog ko. Para sa kwarta ko. Yabag yun. Dugay ba kaya nakakwarta kay wapa kay earnings ana. Naka-earning na nga. Ah, okay ra na. Basta didagain makakuha na kita na. Oh, nagay bunga oh. Oh, bahala ka na. Di ko eskwela kay mo adto. Tupong para nako, tupong. Bahala ka na. Lagi ra mo tanan Guys, na. ang saging. Samok budo usa na ko kauban kay mag-vlog ko dira. Umano nga saging mga guys, isa ingong ginampalit dira mga guys. Buang naman to ako mga classmate noon. Nag-vlog-vlog manoon sila noon. Tungod sa nga naay na nga sikat sa vlog. Nag-vlogger na yun noon sila yun noon. Nah, bahala to sila eh. Ay guys, nari ko dire sa akong kalubian guys oh. Awa guys. Nanay bunga guys. Nanay bunga akong lubi guys oh. Vlog ko dai guys kay aron makakwarta ko guys ba. Nah, sama sa ni nagsaka-saka. Hoy, ikaw na sada. Ay saba dira. Tinudan na ra ba ni ako ah. Na, nag-vlog-vlog. Kamu na tulo sa atong classmate nag-vlog-vlog yun mo. Ako na dito. Hawa diri. Nangasa pa ning baboy. Istorbo kay ka sa akong vlog da. Bahala ka na eh, muskwila ko eh. Duri kay ka sa akin. Naabot ako ng isang classmate ba langas kay baba. Unong na lang ta sa tong pag-vlog oy, kay langas kay baba. Oh shit, not good. Buang na dito ako mga classmate. Ako lang usanin mo eskwela, wa na ko kauban ado. Bisag ang maestro ron nag-vlog sa to dito, ako adoon. Wala pa man ko bang estudyante dito eh. Mag-vlog sa tingali ko dire. Live. Hello guys. Naay ko dire sa eskwelahan. Yung lagi yung mag-vlog na kay wa ako estudyante, ba wa sa mukan dire. Oh shit, not good. Nabi sa badas mo guys oy. Unsa na may kumata guys mo. One aman ni di ma. Oh, Uy sir, oh, magaling kiniabot ka. nag-vlog mo noon ka? Na, kumiwa ka mo. Na, ang kato akong classmate nag-vlog dito. Oh, di wal mo no di ay. Ako lang usanin mo eskwela re. Ah, sige, kupti na ni. Ay, vlog doon ko. Taro magkupot ka na mas squad ni. 1 2 3 start. Guys, nari ko dire guys. Tabol ko sa estudyante dire. Oo, taro nga. Nindot. Ay, sa. Oh guys, ya. Nindot kini dire akong video dire kay hi guys. Ito video ang eskwelahan guys. Oh, vlog. Iya juga vlog. Nah guys. Nindot deh guys. Share guys, guwapo kay guys. Nah guys. Buang mo noon. Saya ko na buka. Apa ya? Classmate vlogger guys. Na, oh sir. Muli ko guys. May pagmanari ko. Guys, sama ka. Dami guys. Asa mo ba? Ako lang vlog. So, what's up mga ka-Jimsob? So, it's time to shout out now. Shout out day ko sa atong gipanguyaban ni Rio guys. Sugta na gid in town kay gilantan. Gilantan yun guys. Tungod sa sige guna-huna Ilong ko, ilong ba? Ilong. Shout out. Balik. Shout out day ko sa ang classmate nga si Musapa Bejuchino, si Jet Membredo, Wayline, ako migo nga gwapo si Alexis Pilayo.
Shout out po ko sa akong classmate nga si Jason Corraton ang Tagalawis. Imo to kuya blo. Shout out ko sa Papa Junior Vergara o kag. Shoutout ko kay Kian Di Mapi. La, di maupi na bro. Yaman O kandan Jopet. O gadems ninyo. Og shout out ko ka GC Kanyite. Shout out mo dol. Shout out talaga. Shoutout ko sugtan ang taon ni si Rio kay una kaluya ni. So, Kaluya ni sugtan ni taon ni. don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. Oh yeah. Bye-bye, mama.